Mga Salmo 140. Luwasa ako o Ginoo gikan sa matang dautan, panalipdi ako gikan sa matang bangis. Kanunay lamang silang naglaraw dautan, kanunay lamang silang nakig-away. Sama sa malalang bitin, ang ilang dila, ug sama sa hilo sa kobra, ang ilang mga pulong. Panalipdi ako Ginoo gikan sa kamot sa matang dautan. Luwas sa ako gikan sa matang bangis, nga naglaraw sa akong kapildihan. Gitagaan ako glitag sa mga tawong mapahitason. Nagladlad silag, litag alang kanako ug diha sa dalan, nagbutang silag mga laang aron pagsikop kanako. Miingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Dios, dungga intan, o Ginoo ang akong tuaw sa pakitabang. O Ginoo akong Ginoo, ug lig-on nga tigpanalipod, gipanalipdan mo ako sa panggubatan. O Ginoo, ayaw itugot nga matuman ang gitinguha sa mga dautan, ug ayaw palampusa ang ilang mga laraw. Ayaw itugot nga daog ang akong mga kaway, musumbalik unta kanila ang ilang mga hulga kanako. Matagakan unta silag nagbaga nga mga uling, o mahulog sila sa gahong o dili na makagula. Dili unta mulampos kadtong nagbutang-butang sa uban, mahiagom unta sa kadautan ug unya, malaglag dayon ang taong bangis. Nasayod ako nga ikaw o Ginoo mulaban sa baruganan sa mga dinaog-daog, ug sa katungod sa mga timawa. Daygon gayud ikaw sa mga matarong, ug magpuyo sila diha sa imong presensya.